Yes, good morning. This is Alan Tagawan, Super Balita Cebu, photographer. Karong mga oras alas 3 na sa Kadlaon, oras sa Pilipinas. Diya kita karon sa Cebu Provincial Competition Center kung CPDRC. Itong makita nga ang kini nga ground sa CPDRC sukwahi sa atong makita sa laing adlaw bitaw nga ang mga piniriso, manayaw kuna sila mga kalihukan dinhi pankarong orasa alas 3 kadlawon pinahi ning experience atong mga binlanggo bikan kay na sila nagtapok sa ground nga wa manayaw sila ga lingkod gimikan kini nga doon ay gipagayon na pagparunda sa atong kapulisan pinanguluhan ni Regional Director sa PRO 7 Noli Talinio inubanan sa mga ginsakupan sa Cebu City SWAT Police sa PDEA 7 sa Regional Public Safety Battalion ug ubang mga kapulisan gikan sa Dakbayan sa Mandawi, Lapu-Lapu ug ubang mga silingan nga lungsod ug syudad. Masdak. Itong ipakita ninyo nga ang ubang mga piniriso samtang sila gipagawas sa brigada nang higda ni sila sa ground. Ang uban ini kanang namarog nang lingkod murag way timailhan nga giduka ni sila. Uban ka ani nakatuog na baka o ang uban ani wa pa katog Mustawan mo? Okay ra mo? Ha? Nakatog na mo ba? Na-surprise sa mo ani? Surprise kay mo? Unsa man yun nahibaw-an? Ani? Magbaw? So, ang yung nahibaw-an nga wagin man nahibaw-an. So, ang giingon nga pagawson ra mo. Pagawson ra mo, ang giingon nga tanang preso ares ubos. Okay. So, mga to ubang mga piniriso no. Wa sila kay bao kung nganong gipagawa sila sa ilang brigada. Ang giingon lang sa jail warden nga kanang piniriso patuon sa ubos dinhi sa ground. So nito man sa ni sila. Ang uban ani mo gipangduka na ni kay kahigda ni. Ang uban kipat-kipat lang gyapong mata.
So daghan kayo no. Pero sigaras ko nakita ni mga lalaki. Puro gini lalaki kay separate ning babae. Hello, Kodong. Hello, ko. Dire. Itsa lang. Dire. Itsa lang. Ahog atong power bank. Na ako na naanak sa simento. Okay. So, imong reaction ani bing anong nakatog na mo ani ba? Ba katog? Lamat kay ha. Buong power ba? Tang. Ha? Bawa ba? Naligre, nabuhi dugo. Bawa ba? Uyong. Ano live ka? Kahit ko. Leo, nahulog akong one power bank. Okay. So, why problema kay yes, next daghan kayong piniriso dire. Kasi ba pala may total niya. Yes. Sa pikas nga habig. Murag ng pista ba nang murag na ay okasyon. So pinalahi ni nga eksena atong nakitaan sa Pineriso. Ako kadaghan man jud ko nakasod aning PDRC kan magka-beverage me. So makasod ko diri kanang manayaw sila or kadtong doon na sila celebration sa pista, kadtong nagpalechon sila kay katong lechon bunga katos ilang pagtigom na ilang ipakaon sa ubang mga Pineriso sa mga parente ani ini apan karong gabi na ito na lang silang nagsaksihan nga gironda sa kapulisan. Surprise ni nga pagparonda wa ni Isaba. Tugsa. Luka pa.
na uban nga piniriso wa kaagwantas kaduka ni upo sa lamisa. Naiuban gadas ilang nga banik nang higda ni sa ground. Ambot kung naban ni sila idea kung nganong naa ang presensya sa mga media o ingon man presensya sa otoridad. Rita speaker side. Banner na. Ay, gamay. Agita sira. Ito dire. Before, ikan sa gawas dagan sa sulod. So ang tabo karon, mas safer din sila diri sa sulod mo kami, diri sila mo kumpra, dalhon nila sa gawas. Kaya wala may inspection pa doon sulod. Ang inspection, striktong inspection pa doon sulod. Padol ng gawas, wala may inspection. Who are those personalities, sir? Right now, katong atong mga nakuha nga to sa mga kubol nila, identified na to, and then ongoing ang atong inventory, dito gid sa atubangan nila para atong idagdag ang kaso sila. So murag mas daghan ang supply diri kaysa sa gawas? Mas daghan ang supply diri sa sulod. It is very much evident, nakita na to sa nakuha na itong ebidensya. How come, sir? I mean, may ano sa sulod? May observation lang. Well, lack security. Pero asa man gyud ni gikan, sir? Manila pa ni or diri ra sad ni? Mo ni itong i-determine ron kinatay mga nakuha ng mga cellphones natin, makuha natay na ng mga blue book nila. So from there we will determine kung asa jud gikan. Kay di man nato ma-determine lang karon based on observation pa nato. But for sure may bawaan nato nag-asa na gikan. But they're not making anything inside, sir. Wala tayong nakita na there are no indicators na naghimo din sa sulod. I don't think so nga makatago sila inana ka serious nga offense nga magluto dito sa sulod. Sir, ma-consider ba nimo nga alarming kini nga nakuha sa sulod, sir? Okay, na-consider nimo alarming? Yes sir. Even a single sachet of drug, that's already alarming because the fact na nakasulod, that's already based on my professional observation, that's lacks in security. Lack of security or like sabong? Doon na siguro ikon sa ako. Ganun makasulod ng gagna na gidaghan. RUI, sir. Sir, pero wala pa gid ato ma-identify. Sir, Kanina nakita karon ang PDEA director sa Radio 7 si Yugi Ruiz. ang gidaghanon. Saan ang pagkagato tawag sa kuan nimo? Okay, ongoing pa ron. Kaya naasli ko sa kubok nga hugay kayo lagi pablihan. Tapos, Sige na, abli. So, sa inyong report, sir, asa ka tingin sa Oh, daghan. Katong sa likod, no? Bago. O sige, okay pa ito, sir. Katong naibiliran. O sige, okay pa kasagaran ato ito nga, kuan sir, nga mga inmate drugs or usa nga kaso? Or usay nga nung Unsay kaso, sir? Oh. Kaya kato siyang building, PDEA building na siya, donate mo na siya sa PDEA. ang katong likod? Arita dire. So mga nakuha ni ikan sa mga lawak, mga cellphone, wifi, charger, PC, ballpen, na notebook, tabs, touchscreen, nga TV, nya naay sound system. So mo balhin ta mo gitatag lugar. So dahil mga pinutos dahil mga pinutos nga gagmayng plastic, so plastic, mga charger, ingon man nail cutter, lansang, mga hait na nga butang. Di ay
Putol skutsara oh. Naiposporo. Kwarta. Kaning ako ipakita ninyo. Unsam ni sir? Marijuana. Marijuana nga saan na? Dahon o punuan na sir? Gamot. Saan na nga kuwan sa marijuana? Fruit service. Assorted mo? Fruit service tayo? Assorted siya. Okay. Saan na murag maso? Okay. Okay. So ongoing paning operasyon karon ha. Apan nakita ninyo nga daghan na ang nakuha nga mga illegal nga kagamitan nga gamiton is pag-suyop ay ait nga agya ko rom agi ko sir oh. Unsa may nga aning kuan kani sir salin kani jolin eh okay ay injection no okay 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 nakita nyo no. So ongoing pa ning operasyon pero ingon ani nakadaghan ang nakuha sa tong otoridad nga mayroong May naiwan pang tropa. Meron pa sa bubong. o pagani masiksik ang atok nga bahay Meron kayo sa bababa. pero ingon ani nakadaghan. Wilson, meron pa doon, no? Sa babae yan, sir. Iba yan, sir. Papunta rin din. Babae yan, sir. Sinyasan nyo na para makapag-packet na tayo. Okay. Kani siya. Wala pa. Ay, dili lapis. Lingkaw. So ni Facebook Live das kot. Aritas laing plastic be. Gipili na ni. Maura ni mga piniriso nga murag kanang panday o construction worker kay na may mga gamit na flies. Murag electrician. Ya naay improvise nga martilyo. Kana sa tacker. Murag magbutang og tarpaulin. Nilcutter. Murag manibarista. Kato speaker to, aircon. Katong sa Perdero. Dito, katong sa Boys, pero ka na. Ito yung mga Hi Grace, good morning Grace. Mata pa di ka Grace.
So si Sharpie Liliana, good morning. Police gyud recycle shabu saka hakog. So si Benz niingon siya nga na ako na murag welder pod kay kita siya naay panggamit welder. Pero kaning usa na hilo-hilo no? Ano nam ni hilo? Ato ni paklaro be. Sirabot eh. Agi ka sir? Asa nagikan gyapon sir sa kwarto gyapon? Sa mga laki sir, babay. Laki. Oh. Lain abot oh. Gikan gyapon ni sa lawak sa mga lalaki. Oh, calculator. Saan siya nga silda? Dito. Silda. Ano nga sa silda ba? Okay nga sa sila sir. Number silda. Sagol na ni. Sago lang. So, malaki gyapon ni. So na calculator. Mathematician siguro ning ubang piniriso diri. Naibaraha na ay listahan sa unsam na. Unsam nang listahan na. Agi ka oh. Taghan na mani. Sa mga laki kaya po nag-ipon. Huh? Unsa may gamit mo? Ay, tantaw naman. Suod na sa kwarto. Saan ang listahan? Mga numero. May pangan. Wala. Wala siya ka nang ilahang. Sila yung mga okay na? Sweet trees o masyaw? Sweet trees, masyaw. Di masabot no kay Daghan man kayo siya. 3-digit number pero naipit sa July 29. Nya check lang. So bago na abot ma'am. Wala ko na kung asan niya? Wala lagi sa sorted lang. Mga assorted rin yapon. Apay. Gini na. Asan na? Asan na? 78 ma'am. 7-8? 78. Binet. Ako na 7-8? Kung saan na receipts? Hindi. Chris. May dire how na preso ano. Ngam gito yung murag Petromax. Awan ng kuan. Ah, kita. Kay murag na ibida da. Daghan lighter. Sa may nga ano siya. Usas mga unique nga katong
Improvise nga. Sakto sa mga sakto eh. Late to. Agi ko sir ha? Agi ko po. Pambantay mo yung CFBG ko na Eh, ha? Para po ni CFBG. Kita ko yung picture, hindi pa picture. Ito lang, hindi yun. Cellphone, may kabaril. Mo na hindi na sukli as driver to? Kani aircon. Ano yung ganahan? CFBG? Oh. Premium? Sir, CFBG ko na, premium niya mo. Alexan Calonia. Edward, CPDRC na ni. Pumanata sa Cebu City Jail. Ha? Pagparbag ba? Dulay ko pagparbag. Pada ambag. Pagparbag. Oh, mga daghang kon. Maayong buntag ni sa Vidoria. Maayong buntag Richie Postrano. Sharpie Liliana. Oh, namaro. Mga kaisulan mo gini ang gibigay karon nga pagpangronda sa ato kapulisan nga joint operation ni siya sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 ingon sa PRO 7 og sa BGMP lagi pala ang Cebu Police Provincial Office o Cebu City Police Office nga gipanguluhan ni Police Chief Superintendent Nolita Linio o Police og Yugi Filemon Ruiz sa PDS 7 Ang regional director. ang regional director sa PDS 7 So, o ba mga sakop sa mga media nga morning kinabuhi bisa pa man nga way tulganay way kananay way padihapon pero kumbate gihapon. so BJ kanang taw-taw naman yung nga nagbit o police bit nya taw-taw na sa ka nga nagsibo media kay gikan man ka sa Davao Mindanao. o Mindanao
imong reaction sa nahitabo karong gabi una kaning dako nga operasyon? Okay, first time ni nga nga ganing naka-encounter ko gani nga daging nga mga shabu kay sa gingon ni Sir Yogi Filimon Ruiz nga dun hapit na mo sa kilo ang shabu nga nagkuha og minilyon nga kwarta. Okay, ko imo mo dun naman nga sa nanglabay nga mga buwan dun nagibigay nga Greyhound operation sa joint to sa PDEA 7, PNP o BJMP although dahil pag nangatong dala na to unya ang nakuha po mga kuan mga kani mga drug paraphernalia doon na siya po mayhap ra pero whereas kani karon nga surprised raid sa sud sa BBRC o CPDRC mo ni ang migawas resulta karon sa pagpangronda. Magpasalamat ta sa atong kaubanan sa Cebu Media kay wa tong media nga mao ni taho nga to sa atong pulisan pero 7 why idea ang pulis Tilod ang Brigada News FM o ang Sunstar Super Balita o ang Banat News. so ang Cebu Media gid Cebu Media gid Cebu usa sa kanang miabag sa pero 7 ba no di na to ibot ya kung kinsa ning mga pangan sa personahes media apan mo'y dako kayong papel ining malampuson nga dako nga operasyon so hubo na ni sila Palihog lang. so Hubuon ang t-shirt. so dinay acknowledge nga hubo na sila t-shirt Sa quadrangle. hubo na sila okay so giauhag ni sila nga pahubuon ilang mga sapot ibilin dinhi sa quadrangle dili sila allowed nga magda sa ilang mga butang. Mao ni pinakalahi nga eksperyensa karon sa mga binilanggo dinhi sa CPDRC. Kung sa mga aging adlaw, sa mga aging adlaw o sa magtuigan, magtapok sila dinhi alang sa selebrasyon, sa pista or manayaw kay naay mga bisita o na sila i-tribute apan karon gabi na nagtapok sila gumikan ining joint operation ining drug operation sa kapulisan. Joint operation ni kay na ang PDEA 7 ang BJMP og ang pero 7 nga naang ginsakpan sa nagadaiyang kapulisan gikan sa lungsod o syudad o ingon man ang gining Regional Public Safety Battalion. Huwag butang ganoon sa silga pabalik. Ato lang lingkuran palihog. Labo, borbang ba rin? Hindi, may hugot borbang. Borbang. Ang nasa siya? Oh. So atong giswag lantaw din nakahinomdom ba mo atong bag-o lang na preso dire si Alvaro Barok atong na-involve yapon sa drugs nga taga Danau. So asa man tong nakita si Alvaro ron? So dire nga Pika side gahubo na ni silang mga sinina. I'm not sure kung hubuon basag ka ang ilang shirt o ingon man ang brick no kay
sa Cebu Jail gipahubo man gito sila. So pagkakaron ang ilang gihubo ang kinilang sa ilang shirt. Ang tumong ani nganong hubuon sila aron pag tino gyud kung wa ba sila'y mahait nga hinagiban armas o kutsilyo baka nga giluklok sa ilang hawak kipasok gisuot sa ilang bulsa sa ilang pantalon o sa shirt. Kay so far good ang nakuha sa itong kapulisan sa nakadaiyang lawak nakadaiyang brigada din sa CPDRC mga mahait nga butang na ice pick na kutsilyo na ay martilyo na ay plies nagkadaiyang mahait nga butang ay uban improvise lang siya nga kutsara nga giputol gihait ang tumoy. So kung idunggab siya makadot yapon makasamad. So tag-usahon lang rin no? Kani din asa ni kuan na murag na sa boundary ang gunay pila man sila kabuka magwa kay babae sir no murag gamay ra babae dire ha Trapikas, pero pa lagi pagawas mga babae. Nay nang umidya nga ang bunihon kuno ani. Mugoya ginining Edwin Doming ay. Kanisa si Franix no. Ang iyang gihuwat ang mga babae pod. Ano kung pahubuon ba sa kang babae? Kaya dito sa Pikas sa Cebu City Jail na ato'y taas nga buhok naghubo abi na kong babae bakla am dito so nagitaguan no nagitaguan Mayex, si Abipol, si Banex. Yes, oy, siyempre mauod kag maghubo eh. Pero magagana sa desisyon no kung pahubo ba ning short. Pero ipahubo ning short aw maningkamot jud og tabon sa angay tabunanan. Oh, ang advice, paglingkod sa kay ang uban na ni marog naman. Muhammad Rashid Nawas. Kadlaw naman dire. Hapit na mag alas 4. Nayuba na ni nakatuog na. Nayuba na ni nagdamgo na. Magadan, yes, murag salmon eh, daghan kaya sila din eh. Yes, ang isuo ni Barok patay na. Tawag ka daw, be. Tawag ka daw, be. Tawag
Asa sir? Kanang gahubo. Ang likod? Dahil po pagkakato. Oo. Something on it. Ulit sir. Kailangan. Wala na. Oo, yan ba? Sikuan. Wala talaga. Taga-raga ka ba? Lagi. Ha? Kasi nga, lagi. Itong drive ka na yan. Drive ka. Ngan. Kasi ngan. Ha? Dito. Rolito? Ah. Dito ba? Kailan na. Kailan eh. Pwede ba na? Isa na na. Chef Gray. The NZLN. New Zealand LN. Chip. Yes, Grace. Wapa nag-ubo. Grace. Wala kayo magdali-dali.